everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Oh. Oh, ay kung isihi ha, attorney. Pwede ti ka ikiha na magibuhat. Okay ra. Ato bangon ti kas korte. Kiha lang. Okay ra gyud kun imo kong ikiha. Way problema. Salig sa kada, kadi ko mupuhat anak karon. Hindi man. Pwede ra man na mo buhaton god. Hilumoy, dagway ni mo. Nganong angayan ka man kay magminalita? Cute kay kang tanawon. Nayapag. Tinod bitaw. Hoy. Kaba, pauli sa inyo, bi. Pauli na sa inyo. Oh. Kara sa kada. Dako kay kagtingo bidunggan kanila. Ni apata sa tubangan sila kwarto. Ato ta sim kwarto na. Ato ta dito magsulti para sigurado nga way makaduhog nato. Tana. Okay. Pwede na ko nimo syagitan. Wa nagay makadungog nato. Time pa. Ngano gataw nga ni amatas original nga kwarto nako? Mao man niya pinaka-safe nga place para nga magkasulti ta. Og ngano magkinahanglan man tag safe nga place para magkasulti. Abir? Aron dili ta madunggan nila ni Irene ug Ryan. Sakto, di ba? Sayo pagod? Dili. Pero sayo, Ano sayo man? dapat mulakaw na ka. Mapauli na kas inyo. Og ako lang ipalabas nga adtura ka matug sa lain nimong bahay. Di pwede eh. So, di pwede. Anong di man pwede? First day guro nila din eh. Kinala nga ma-feel sad nila nga welcome sila. Kay welcome ang bitaw sila. Di sila maka-feel nga welcome sila kung biyaan ako sila. Ako gay ilang gituhuan nga mo'y tagyan nining mansion. Oh. Di ba? Di ba sakto ra ko? Ay, kung paduol na ko. Di ba, di ba? Dako kay ning kwarto, oh. Imo gina ipaduol na imong dagway. Okay. Adto ra ko dito dapit. Layo ra sad kay ito didto. Diha, good, diha. Dire? Dili, diha, oh. Din he. Sorry. Sorry. Huwag na ako tuyo Ikaw, ha? Chancing ka, ha? Sorry gani. Ayaw din ikatog karon. Ha? Ayaw na kong istoryahi pa. Basta kay pauli sa inyo ron. Ako na'y bahala nila. Pero, Pauli lagi. okay. Magpajama lang ko mula ka. Ano magpatsama man ka? Lain, masakang ibalik to ni nakog kining sulob katong akong sinulob. Na ako'y mga shirts nga hawa pa masuloob. Mga unisex man to. Kadiyot, akong kwaon. Oy. Nagpili diha. Naa pa man na sa sudlanan. Free size na. Sakto ra na nimo. Uy. Nasa yung mga cargo shorts nga unisex ra gyapon. Sure ko. Sakto ra sa na nimo. Daghan ko din ikot. Mga bago magani. Gani. So okay ra gid kaayo na. Kay di na nako sinulob. Wa nay baho na ako. Kana na lang nimo sinulob akong sulobon eh. Kuhain na lang ko daan ni mo kuan kining t-shirt ug short. O nga naman ko no? Nga nung sinulob man gyud ako ang imong gusto sulobon? Nga no? Pagpili na nila ba? Mas gusto ko kanang imo sinulob kay mura ko migakos nimo. Mervin! Di lang lagi ko anak lagi. Kana lang ginamit ra gud nimo gud. Maiko ko mo gamit anay kay mga branded ra ba na? Ay, mao ganing wa na nako gamita kay mga branded na. Mga regalo maguna sila. Kay ko ako lang. Di ko magpalit og branded. Unya, ako imong pasulubon? Angay raman. Ikaw gitagiyay ning mansyon. Angay raman ka magsulub og branded. Baya, no? Uy, ano nanuwag pa ni Ryan? Tubaga lang. Ay, tingo ka.
Unsay man tuyo? Ako ni Angel. Ay, ikaw man day, Irene. Kamraya lagi na imong gigamit. Nabuhian lagi na ako akong phone pagkasunog. O di ay no, nalimot ko da. Nganong nanawag man ka? Asa day ka? Sige ko panuktok sa imong kwarto. Wa may kisaw. Nako sa atik. Kinsay mong kuyog? Awa man. Ako namang usa. Ha? Mura lagi kog nakatungog og ni igham lagi. Ako ramang kutugod. Mura man ganitong igham sa lalaki. Sus, nauna na ni mo eh. Usa di man tuyo? Koan. Unsa may paborito nga sudan ni attorney? Magluto unta ako. Paborito ni attorney nga sudan. Pasayan. Okay, sige. Kuyogi ko. Mamalit ang pasayan. Ay, di man siya ani man ni hapon. Ato man siya matulog karon sa iyang laing bahay. Mao ba? Sige. Sunod na lang. Okay, sa sunod na lang. Imo na gid kong hinginlan. Alang nga no? Sige na. Pag-ilis na dayon kay magawas na ko. Ay, Sigurado ka ha? Nga dili ta kasabaan nga nanghilabutas mga gistak nga dilata. Ay, di lagi. As labig ma-expire na lang na sila. Malabay na lang. Kanugon ra. Hinoon. Usa pasad. Gitugyan naman sa ni attorney ni Mutanan nga power din is mansion. Kadugayan ani no, ikaw na gid ang mahimong first lady dinhi. Naunsa ka, Irene? Bitaw. Huy Angel. Sa tinuod lang ba? Klaro man nga nakagusto na sa attorney nimo. Unsa? Lagi. Kaklaro Syaro naman sagwa ka makabantay. Wa gid ka makagusto niya? Sikim kagbalik-balik, ana Irene. Uy, wa lagi. Pero Magis ko taglain, be. Pati asa di magtapik, uy. Sige, sige. Amoy bagstorya. oh, Angel, naay makig-sulti ni mo? Angel! Lawa ba ini? Ngano karon na? oh, Hello? Angel, maluoy ka na ko ba? Papoy asal po dihag apil sa mansyon, uy. Luoy na kayo ko. Padoon ang gabi niya o pa kung makakita og akong kapuyan. Sige na, Angel pa. Di na lagi kong mangaway ni mo, promise. Angel, sige na. Papuyan na lang suruna din, he. Di lagi ito musuko si attorney. Kon musugot ka, musugot ra sa siya, uy. Sige na, Angel. Ato sa una-una. Ayan na, Angel, uy. Sagot na lang, please. Maluoy ka, Angel. Maluoy ka. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.